Si Adan og si Eva nagpuyo sa paraiso. Uway sapot ang kalawasan kay wa may gaisano didto. Paano masabi? Ako ra bang makit-an kay di man nila tabunan. Talina, talina, ang kabaw balhina. Tarurot, tarurot, ang kabaw ni Borot. Si Iban nakasala kay gitintal sa yawa. Gipakaog tulo kaliso ang duha na himong troso. Ang usa-usab gipikas gipa uyon sa iyang lawas. Gago! Talina, talina, ang kabaw ni Burot. Tarurot, tarurot, ang kabaw balhina. Paano masabi? Si Adan nakasala kay gitintal ni Eva. Gipakaog tulo kaliso ang duha murag suriso. Ang usa-usa maldito kay mubarog isog kaayo. Gago!